Hello mga higala. Maayong buntag sa tanan. Dito na naman nagbabalik ang iyong Atche Irene. Mamahaw ta ninyo. Ang akong sudan is kamuti tops. Naara. Kamuti tops. Ay nani. Asa nani? And then ampalaya. Mauni akong sudan karon mga higala niya with matching coffee. Yung kay medyo dugay-dugay ba akong nakabalik og kuan salida kay unsaon nga nabisi lagi in taos panginabuhi. Karon mga unsa taninyo na kay inighuman ani hala kayod na po dito. Kayod na po sa atong panginabuhi. Usahay buntagay mi. Buntag namin matog. Maon ka. Paliya mga higala. Presko pa kain. Kamuti tops. Saw-saw sa suka nga nay asin. Kumusta man mo diha? Kami diri kay di lang gyapon ni makaagi. Nahanglan pa og kinahanglan pa migpas. Ang sa mo agi nya nalagbi na magkinahanglan. Hinay lang sa mi diri ka. Naman pod mi hinay nga mas. Manilang kapalit og asin. Manilang kapalit og asin isagol sa suka. Ala. Pwede ra gid kamuti tops sa atong sudan, no? Sa una, bukid ang kutlo lang dahil may kamuti tops niya. Ano dahil yung tuslob sa tubig init niya, sausaw suka asin na lami pa yung suka kay suka sa lubi yun ba na ang mananggot sa lubi kay ako lang tatay kat dahil tatay dito sa sanggutan pero dili lang siya aslom kung bago pang lawat asa mo aslom dugay-dugay na. Ang muling imnon ang bagong dawat tuba tamis tayo.
Patungod ay min tatay sa kalang lubi ba mananggot siya. Naog amo din apangan. Minum din ni. Nga. Mapalit ato kay kuan na jud. Asin. Kaya di wa may asin ito sa bukid. Ay paliya dito. Nga tanong dahil may sibuyas sa daplin. Nga dahil may paliya. Puntag. Nga. Nga dahil may itlog atos pugaran. Gulay na ko sa bukid. Kaya pakit untang among pugaran. Mantika, magluto may paliya, mantika lang. Asin naman magalit. Magluto may guys kamuti, awasin doon yung mga gasto. Dito guys, kamuti, mahal kaayo. May pagpamahaw ninyo diha ha. Dungan mo na akong pamahaw.
So, uto-uto na niya akong pamahaw kay. Napaman ko yung asikaso ko dali. Naman ako pamahaw mga higala. Daghang din salamat sa inyong pagsunod sa ako ang mga salida niya. Adto da itano sa ato ang Lusob team ni Inday Kabkab. Magtapok ta dito sa ihang live unya dayon kinsa poy mga kauban nato nga mag-live ato pong duawon dito sa ihang live no kay luoy sabi mag-live niya ang viewer taon tag 7 ra ka buok. So gabi dito mi ni inang Dubai daghan mi 40 plus mi ka buok. So daghang salamat sa pag-support niya Lusob team, suportahay tatanan. Daghang salamat.